Hoy, ikaw, amigo pod ta. Unya pa man ko mopalit og tanduay. Kanay. Unsa man ang tanduay? Soft drinks. Nay, makahubog man na. Ni dili manggod. Mao man ko na ilim nun sa akong papa. O sige, kuha na lang, di na laman ta amigo. Hindi ayaw. Ako ra day usa ra mag-inom anong tanduay. Eh di ikaw, sige na, magdula na. Sige na. Ya, ters maayo. Ikaduha na. Dako magyud kag itlog. Ikaw dagay, uy itlog. Pagdali na mo. Kaduha na ko. Na, mapilde gid mo ana. Naara ba na si anting-anting? Gani. Nay papil di po. Nay, maayo ra manggug ko. Katulo na ko. Sige na. Oy, tae. Tagam, ako na po. Uy, ako na po. Ako Ako pa manggod. pa manggod. Si ako pa manggod ikaduha. Iwit ka. Ako oh. Oy, oy, Stephen, Stephen. Ha? Wala manggod oh. Nay, di pa taas man ang tail, baruis man kaayo. Nay wala manggod oh, wala manggod na ako nagituumban. Nay na stepping manggod ka, imo rang gipataas imong tiil. Mao gyud. Nay wala bi ko na stepping, pasagad laman mo. Nay, na Stephen ka oh. Maro man kaayo. Mao gani. Wala lagi ko na stepping lagi. Kamo po kay apil-apilon kaayo. Maruwis man kaayo. Sayop na manggug ka. Pahawa na diha oh. Wala manggod ko na stepping. Nanan Oh, nasayop na ka. Naginan ka na wala ko na stepping, nasayop na noon ka. Nasayop na manggug ka, maruis ka ine. Yay, nagwala ko na stepping. Na Stephen lagi ka, nang kakita gani na sila oh, maruis kay ka. Mao, na stepping manggod ka? Ni kamo kay apil-apilon kayo bisag walay labot. Na si amigo oh. Ah, dili na ko mo amigo nimo. Di man kamulaban na ako. Nay, gahilom ra jud pag umigo. Bisag nakita ko nga stepping ka. Gig, nagwala ko na stepping. Nasuko na ra ba ko? Ah, basta nasayop na ka, ako na pod. Matay ni siya. Ako na. Sige na. Dili na ako ninyo, mangluod na ko. Nay mangluod man. Maruis kaayo mo bisag wala ko na stepping. Na Stephen lagi ka oh. Ah, mangluod na gyud ko. Ah, bahala ka diha. Sagday na siya, maruis po kayo.